Bayot, makaligo ta. Uy, na nag-andam ko swimsuit ka na, nag-andam. Isa man yung swimsuit. Sa ayun, sa ako nga kay kanang kuan mo gud ganang yunan ko ba pa sexy Bago ko. na, branded na. Oh, branded ako Shein. Branded. Ay, skin mo after man. Eh, baan ko man kay makita ni Gisa ba niya. Ako ba ko ha? Sige, okay rin na eh. Kabala ka. Ay, saba-saba ha. Lagi sauce. Ano dito yung bila sa sale na ito na. Hello? Oh. Asa na ka? Sana. Ano namin diri? Dili ka ba sa masakpan kang Gisa ba? Kaabotong tika. Una lang ha. Wala pa, apas na. Apas na. Oh, sige, lagi, bye. Oh, ano man ka? Ganyan ako diri. Ayo, Jisa. Gisa, ay! Asa ka? Plastic na ba kayo? Asa ba na? Hindi ko dito uli ko sa mo. Intaw. Abi na ko maligo ka. Hindi ko maligo eh. Ay, simsuit ni? Abi man ako simsuit good. Dili, design style. Mo na siya. Pareha magud to simsuit magud ni ako. Asa na ito akong gi-order? Ay, mong gi-order. Nasa akong cabinet, gihipos ko to. Ay, nice ka to siya. Ngayon, di ko. Yes, Ano ba order ito na lang ako balik ha. Sige, order na ano. Kasutin mo. Masa mo suotin mo? Kuya, di sa mga igso. Ay, wako labot sa akong igsoon ko, yung sa akong igsoon. Okay na jud kay nang balag kung sa panabuhaton sa akong igsoon mo, ko'y labot kay. Aminaw sa aminaw sa yung swimsuit ba? Yung order. Yung swimsuit nga, yung order ba? hindi gigamit. Gamit? Ha? Isa yung gamit? Asa siya na siya, dalaran. Nasa dito. Bantis mo. Ayaw yung sabak ha. Gisultian ka ayaw yung sabak. Kaya Kabalaka. kung Di plastic. ko musaba. Nasa dila. Bukutan, di ko nabatan eh. Ang ko pa yung swimsuit na baguhan ako sa loob. Ayaw yung sabak. Ito sa mabugnuan ko. Ito. Ay, baka akong bugno ato. Sige. Sige. Labot ako. Ay! Man! Labot siya, kali mo. Akong swimsuit, bago na akong gi-order. Ima pag-isuloob. Nga, wala akong kasuloob. Ana, hinday. Ay, pagbuot. Kaya Pagbuot? ngayon po ano akong swimsuit. Ikaw, wa kay tutoy. Lakaw dito, lakaw. Ay, Nagihagit ko nimo, gihagit ko nimo. ayaw pagkuhan kay chill-chill ko rin. Kalmar ako. Sus, hindi pa man ba? Sabiya sa bago ni. O, tagay o. Pag social pa kay kayo, kulabo naman na imong gitangay dira. Ay, pagbuot niya kay gano. Ay, sige, sama-sama niya kay makita na rin. Sus! Pero dato ko diri style. Sus! Lasa manghuray. Pagbuhat ha, gagit ko nimo magsimsot. Ha? Ano naman? Ngayon ka ni, angayan ka ni, angayan ka. Angayan ka. Ay, sige, kuhan niya kay na. Pagbuhat ha, pagbuhat. Pagbuhat. Sumbong ka mama, hapak ka na ako. Sumbong! Pagbuhat nila diha. Ako mahadlok adto dito. Lakaw. Ay, gihagit ko ning balik. Lakaw kay mag-stress ko nimo. Sus! Buhat ha, pagbuhat na, gihagit ko nimo. Kitong di ka kaning nawasa. Lami. Ako dito lawas. Pagyapon. Dito. 8 hours later. Oh my God! Wow! Ay, nya, ako mo na swimsuit. Tarong di. Ako swimsuit, ikay na ko na ha. Swimsuit na. Wa ako swimsuit, ibig sabihin niya mo na wa. Mas tindot na ako swimsuit kasi kanina mo swimsuit na. Ngayon na yung mag-isuot ko nindot. Isuot ako, isuot man mo ako swimsuit. Sumbong lang mama. Sumbong sa tigang pata na eh. Sumbong. Ano ba yan? Sa man ay, gibuni. Gibuni mong ka oy. Wala tayo pandi nga namagi kay matagtiki. Namagi kay matagtiki diha. Ay sige. One. Ay. Ay! Bago na ako man ang swimsuit! Imo ano yung swimsuit? Ako! Pwede na sa ako ang swimsuit! Imo sa isa lang, bago pa kayo na ako! Buhat mong buti na ba ni Dili mas ka ngayon ani kay pandako man tutoy ikaw mo kay tutoy. Pagdaduan! Bakit ka rin sumbong lang itong mama lagi? Ay, nawan na, buni sa lubot! Agoy! Kay wala kay pikan na ani kay matagtiki. Trago ka mo? Wala, good. Dili!